Ay, Bebilo! Dayo lagi ito dahil. Balo lang. Dayo sila 14. Eh, baba may sa inyong sila. Hello, Frank. Wala na itong naitendang 14. Sexy si Maria Filingera. At ang hot na hot na si Bernie Dito Pito. Tandem Tama Ching Ching. MOR Balitaktakan with Maria Filingera and Bernie Dito Pito. Tandem Tama Ching Ching. Tama Ching Ching. Tama Ching Ching. Tama Ching Ching. Balo lang dahil baba ko. Good morning! Alas 7:22 na sa oras. Enero 11, 2018. Huwebes na po ngayon at basta Huwebes Thursday! Malamang. Remember that. Ito na naman po ang numero 1 programa Matagbuntang. Ang baboy nga na ay Dimpong Olo Diretso Abaga Bernie Bitong-Bitong. And syempre naman, kasama niyo ang pinaka-feeling sa ching-ching guwapa, Maria Filingera. Oh yeah. Good morning. At dahil Huwebes mo ngayon, ay siyempre ang atong baby girl nga pala. Ay, oo. Number 89, most beautiful K-popper. K-pop, yes. In CDO. Yan. K-popper. Anong tawag K-popist? Kapit. K-popper. Ano ito'y? Kipapit. Kipapit. K-popper? K-pop fan. Sumugyo. Ayan, go! K-pop din papandisan. Good morning! Good morning, Ray. Nakapamahaw ba ka karon? Sa sudan. Say breakfast na to diya. Chicken. Wow! Grabe siya. Buhit pa nga chicken mo. Pagturo na kay Pedro Duster na rin. Oh, di ay una pa balibos si mong nalagi. Huwebes po ngayon, kasama natin mga Miranda Kilang, Ang celebrity taxi driver. The English genius. Nag-una ang tiyan. Ano ba yan? Ay, Lito gamay ha? na. Palaki ng palaki. Oh, gamay na. Palaki ng palaki. Lito Englishero! Hi, good morning. Oh yeah, Lito ka man lit. Saya, Lito ka mga. Ay! Alaoy. Lain man. Good morning sa inyo, morning. Mayray, good morning sa inyo, both of us and both of you. Good morning. Yeah. Daghanan na to diri, oy. Sakay mo ta sa boom. Uh, Kumusta ang balik eskwela karon? Okay ba ang biyahe karon mga panahon na? O siyempre, nagtaas ang mga gasolina karon. actually, so far, karong atong December, nahin ko ang mga Vicky, di kay mapuslan. Pero karong mga bulan na, maraga pangita na kakulang ng abang. Pagabot naman sa car wash ba? Ito niyo sa mga bayot ATM? Pagabot sa car wash, unsa man, kumusta ang biyahe? Iyan lagi. Sabi na is, nawala nang to akong kontak. Ala, na-delete. Mo gid tinong gid pag ang taxi driver ay nagigipit sa bakla kumakapin. Napay, mahala na. Pagtarong mo dia. So pagtuning sa mga bayot da ATM. Si Ma, ito gini, bulabaw ko gini mo. Sikat-sikat ko lang. Ito ka pala tinuod eh. Ala ka, ni Suway. Sumala lang gid si mong giingon gabi. Ingon si Juba. Nagtabong mi ni Juba. Isa nga, katong duha ako mo tong pangalan magpatunga kasi ila pa picture mo.
Wa may nagsabot karon kami tulo nakaitom. Oo nga. Bisaya oy si Lito nakabitok-bitok University. Isa magpatunga ka itong duha kay ang dahil mo itong pangalan ng duha. Uy, si Kuan, si DJ Mang nalo sa Litson. Oh, May nalang daw yung microwave na to ron. nada paksero? Wa may paksyon daw kay busy mga tao. Ako na okay lang po laundry. Nang po may microwave niya. Ah. Ako siya ron. Magte siya doon sa Zemo. DJ Makoy! Baby Karina! Ari ko, belated happy birthday. Youngest niya na birthday kagapon. Yes. Yang text Muraging, di yang ba? text ako kay Lit, ano yung balay kay birthday na ako. Uy, kaduha pa mag-birthday sa sakto. Dili, first birthday. Mayong buntag sa tanan mga nagtanaw karon sa among Facebook, sa among Cagayan de Oro. Hello po sing lahat. Hi guys! Lami na diha sa mga nada karon sa Middle East. Ayo okay ra pa mo di ba mo pangulatahon da sa inyong mga amo? Hala. Di ba nga na ba yung mga issue karon niya dahil mga ginapangulata sa inyong mga amo sa Ang atong ipangita nga magdala. OFW. Ano na din ba ko na? Alis na dali ko, alis na dali ko, alis na dali. Ano to ko? Tara na. Happy day mo ko eh. Paulis balay. Okay. Mulat lang po mi ito tas nuipi mo magani. Simulan na po natin ang alaman. Simulan na po natin. Tara oh, ito na oh. Wait lang. Good morning, day media kang Lady Guard. Nga nara silang balay lang. Agoy, Lady Guard! Get well soon. Puro sa lagubo may lagubo. Sa bunog yung lawas karon ha. Ako po. Ito na po ang ating letter for today. Ano yung placeholder? Ano yung placeholder? Ay, Rodrigo na nga AOB. Wala, squad lang ata na sounder. I-attach siya AOB. Wala na pa Dear M.O. Nagabinan. Hapunan. Magandang araw sa iyo, Brother Bern. Manipiling nila rito yung Gazaro and Ray Ray. Good day to you, Brother Bernie. Maria Pelingera, Lito Anglicero, and Rai Rai. Kung inyong gibasa akong sulat, nalipayon kayo ko. Thank you very much to read my letter. I'm very happy. Itago lang ko sa pangalang si Jelly. DJ na sana. Di ba Jelly? Just call me, my name is Jelly. MOR na ako'y isa ka anak sa akong dating kalibin. MOR, I have a one kid for my fast live-in partner. Og MOR karon anak ko'y bagong kalibin. Na MOR, itago na to sa pangalang si Nico. MOR, that time I have a new live-in partner. The name is Nico.
Nico Bawa. Ito, reporter. Nico Bawa. MOR, Permino pa naman palag-uban, okay pa man kang Nico ang akong anak. MOR, the first time, what do you mean nag-ubay? We live together. MOR, the first time get together, my Nico, Uh, my kid is very Okay. okay, fine, Nico is kid always there. Ito daw. Tangkal. Ayaw mo tangkal. Og nagpasalamat galing ko MOR kang Nico kay bisag dili siyang amahan, nitindog siya. Isip amahan sa maong bata. MOR would like to thank Nico because Nico is not the father of my kid, but Nico will stand for be a father of my kid. MOR, abin ako may mong hapsay na ang tanan. MOR, what do you mean? I I thought the time is upside dalan mo na. all things will be fine. All things will be fine, MOR. Hantod sa nibalik, nagparamdam ang amahan sa akong anak. MOR, until the time my father of my kids will be takes me again. O diri nagsugod ang akong gugmang giahak. This is the starting of love life. Okay. Ikaw na lang si Comrade, ako na lang si Nico, ang bago nga uyab. Ikaw ang Kumbana, atong last na one. ang kamahan. May kasako nga, uy, niya na ba ang kuan, ang awarding ni kuan? Matok kay ako itanawon ng bata nga kuan. Hindi ka salamat kayo. Bro, sa dili ka ginto naman, sa tanong Ramadan. No, aga. Basta nga importante nga ang bata ang nilipay. Saan ito yung oras ang event galing ni Kuan? Lang ka ng kwan ha. Alas 9, yung bigot kalimti. Panda, may alas 9 ito. Oo, pilang. Sige na, mo-out na ko sa pisina. Kay, sus, balo ko nga may kainan mo sa iyo ng batana ba? Ala, unya Mura, pag liwat ka na siguro sa kuha, siguro sa pagkadansiros, ano ba? murag lang, feeling na Nag-charge ako. na ko sa akong camera para mabidyohan ako siya. Eh. Wow. Proud kay kuha ng batana. Bright pa, may talented tong batana. Believe ko. Musibat lang ko niya sa pisina lang, ha? Ay, lahi agad ka lang ay. Salamat ka ayo ha. Gusto sila. Wala, magpasalamat ako sa imo ha kay lubya ka balag dili na imo ang anak pero grabe ka mo alaga tagaan gyud nimo og oras. Minsan, drama naman na. Dili. Hindi naman ko nga madto ko. Drama naman kagkalit noon. Wala lang, nalipay lang ko ba nga imo pong trato to anak murag imong tinuod nga anak gyud. Kabalo ka, bisa paglingin lang ng ilong murag kamatis. Hindi mo ginagawa sa kuha. Sa kumon pag batana. Kaya kung wala pa yung ngipon, uling yun na ba? Grabe, lain kay ka Kasi ang lang. lang, siyempre wala may isa lang ng bata. Pero siyempre ang bata gusto siya magpakaamahan. Ako siya siyempre kailangan siya mula ko nga na amahan. So, problema. Isip nga kung may mong kalipin partner karon, eh, problema. Ano man day, sa bagay binta, mabuto pong panahon nga, ang sunod niyang manghod, ako anag yun. Puhon. Kaya bala ka lang, ay naununaan ng kinsay tinood nga mahal, kinsa pa rin. Ay naununaan. Sige ha, unya ha. Ang importante din nga ang bata, buda ko siya nga nag-iilang nga mahal. Okay? Okay. Namulang ko na ako kay, para pasayo-sayo ko about dito, tapos sibat na, hindi ko lang kung mo log-in. Ha? Okay. See you later, ha? Mhm.
Lutis ah. Ikaw ang maestra sa bata. Wala ma'am, sir. May mo sa yung anak, sir. Ano ba? Iwat ganyan sa amahan, no? Abig papa, wala mo ni mo. Hindi siya gilawatan sa imo, sir, no? Hindi na ko na anak. Oh, ay, sorry kay sir. Hindi, okay yun. Pero pasakay ka sa papa ka. Sir, luwag sa imo, sir. Sila, ito sa akong bata ka dyan, ha? Sige, dyan na, ito na, ala yan. Tama ba yung mali, gano'n. Jelly. Uy, RJ pa. Nanay ka din eh. RJ Mark. Wala, kita na lang ako itong bata. Parang, Iwat ganyan sa ako. wala. Talented Ano, yun. yan, hindi ko maganda niya. Wala lang. Ikabalaka rin ako magubot-gubot siya mo. Nanilang ko din isip ang mga siyempre. Sa bali-bali ako, bigyan po ng amana na. Gusto na ako nga mag-storyeta about sa atong bata. Future. Ano na yan? Future. Excited ka ma. Uy, Oh, ma'am! ito. Uy, lang mo ng teacher ni ko. Ano? Ay, hi, Ay, teacher. Ay, Hi. muti ning, Ah, muti ning papa sa imo anak, ma'am. oh, siya. Si ko. No. Nico. Si Ay. Ma'am Suzette. Ay, Hello, ay, ma. sir. Ikaw di ang papa ni... Ni Roy. Roy. Roy ang pangalan. Si Roy siya, pero Ronald good yung ngalan, ma'am. Tapos Alexander gina nasa Oo. birth certificate. Pero Paul good siya. Kano pangalan? Paul good na sa NSO. Uy, pero, sir! Ay, joke rin. Magyapon ka, sir, ma'am. Ang nawong. Pero pag mo nagkita, ma'am, jukiron na dayon. Naong palang joke na. Kasi makasabi mo sa akong anak ka. Teacher. Hala, uy. Maayo kay musayo mo anak, sir. Mawala. Ta. Siguro dancer ka, sir. Oh, saan na? Itong may tubo. Hala, Kapag ka uy. sa... Napot kay pagkaliwat, sir, oh. Ah, Nakaya mong mata, sir. mo ba? Pala may mata. Oh, mata lang. Ang color, pala ba may color? Puti lang siya gamay, sir. Ay, Pero, uy. Maayo ni nga bata, oh. Perfect attendance. mau ba? Wow. Yes. Kana ako sa ni Suroy si Kwan ha, si Roy dito sa iyang mga classmates sa teacher, excuse me, Sige, sorry na. ma'am. Ikaw sa diya, bala kang Salamat, teacher ah. Nico. Biyamin na ng bata, biyamin dala na sa CRB. Kanina lang nakakuhan. Itong bata kanina, huwag yung istorya itong bata. Amang Ito mo, special child din ito. Dili oy. Lawon biya kay ni si Roy, kamusad kay. Di ako siya lang sa nakay, kanina na si kanina sa sinyas nga na. Ana. Si tulo-tulo nga. Kalipangon daw siya. Sige, sige. Sige lang ko sa kaya. Diyan lang kayo mo diya. Balik na ko lang ha. Dili. Uy, ano ka makadili RJ? Ay kung ini napod kay anak dili. Ray. Yan nilang ko dili kay gitan ano to tong anak pa. Talented mo ni bata na maliwat isa ako kay Kinsa ni nag-imbita sa imo nga muanhi ka diri ha? Kabalo na ka nga na ko'y asit aning eskwelahan na. Aset. Asit Sa droga. liabilities. Pailalagid ka na yung mga Actually kanang wala ko gyani diri aron magsinamok pa sa imong bagong So, ang sa palugari mo ang... bagong kaipon diha. Pero gyani lang ko diri para makita na kong anak, gusto lang ko makikistorya sa imo para po sa mga Okay naman, di ba? Okay na ta, nakita na nimo si Roy, O okay gani, na. actually gyani ko diri para mag-istorya ta sa maayong plano sa atong anak. So matabangan baka nato yung mag-eskwela, iyang mga gamit. Ako wa naman ko nanginanglan yung mag-ipon bata kay naman ko'y kaipon ka na mas gwapa pa nimo. So, sa lugar mong gusto, gini paabot diri nga nakit kayo po mas gwapa sa akwa. Okay na ko, Wala okay man- na ko, RJ. Wala man ta kagipasakitan pero nasakitan ko pagkita nako pero wa ta man kagipasakitan nga gwapa pa sa imo kung kaipon. Kabalo ka, Pero ano na wala. lang, unsay mga kuan sa atong anak, ginanglan bisig notebook, tisiko. Notebook. Notebook. Ito na ko ni ma. Lang. Kuan ba? Si RJ ba? Ang mahal ko rin. Actually, nakita niya ganun. Mga, labi. Ano gusto niya? Ito din siya mag-book eh. Nanggo siya ng galibin. Hindi lang good nga. Yun ang gusto nga. Siyempre, aman. Kung sabi aman siya, bigyan mo ng amahan na. Gusto
gusto na kanya nga mo suporta, gusto siya nga na-schedule ko siyang bata. Wala problema na sa ko. Iya siya maging sa amin, siya maging ano. Nang tala di ka malayan lang, ay malayan, may problema. Ang bata rin maligaya. Yang agianan sa bata, di lang pilot. Nagilay ko pa ng gabi. Kita sa mawa. Kung naibalan lang, kung naibutangan na sa refrigerator na itong mga kita Ha? na. Kung naibalan. O sige. Pumasay sa atin. Kanang lang. Oo. Saan yun? Kanang si RJ. Itong dating amahan ni Roy ba? Dating amahan? Ay, Hindi na niya amahan doon? ay, iyang amahan din ni Roy. Oh, si Archie? Oh. Ano naman? Bisita siya ganina. Tanaw siya sa performance ni Roy. Nasa ganina? Oo, pero wala na mi nagkuan yun. Nakita lang nako siya. Nag-story lang ni gamay lang noon. Nagkahubo-hubo ba mo? Ito ng istorya mo? Sino bubo? Uy, wala, uy. Rosed ke. Ang iya lang ba na siya iingon na kung pwede lang daw. Siyempre, siya yun, ang amahan din ni Roy. Ito na ikakuan. Ano siya nga, willing siya mag-support kang Roy. Tagsustento. Ano ba? Niya, kung okay lang ba daw sa ato ang tagaan po check schedule nga makitaay sila ni Roy. Siyempre, yabi po ng baby boy. Oh. Ang ako lang, manangin lang ko sa imuha kung okay lang ba. Oh. Samantay, sa mong gitay. Wala ba nang kasakit sa imuha? Balik ko rin mo po kung amna kay kung imo kuno na ang bayangan. Bagi na kung amana na si RG, bagi amana na. Nagpakaamahan ng biyapod ka niya. Basin, Malo ka. laruhon lang nako tanan ng mga butang-butang ba. Basin, Kira ay wala. okay lang sa imuha. Huwag kong masakit. Nilang. Wala. Agkas ako masakit. Say, kung imong bayan na siya, bagi amana na. Okay lang sa imuha ka nang sa mga schedule magkita ay mi, Oh, ba ni Roy? Okay naman. Ang bata ra magig kaya ang gikuan basig nga gianan sa Wala, bata. kaya wala. Kumusta? Lang na ano siya kalaing live-in partner. Kapala ka. Sige problema kabalo ka right na sa bata. Kung dapat man gyud niya iyag yung ilon ng iyamahan. Sige, may problema. Kung sa may ang plano sa bata, sige pagsabot mo kay kainyo mo ginang bata ako, mo gyud ko ilabot ano. Okay ra sa way kabalo. Salamat lang. Lang! Wala, kato lang ang ilong. Katsingon ka ba? Sige ha, basi next week or baka the next day magbisita na si RJ din. Sita na si RJ niya, nagtapis rin ka. Ato ka sa eskwelahan. Teacher. Si Kwan. Ay, yes ma'am. Ano? Muna yung papa yun yun. Ha? Kasi nito. Muna yung tinood yun. Mo din tinood eh. Ay, liwat saya mo. Palintin na sa gasa. Sakay na may basag paan yung Palintin siya yung nag-iusan. Liwat siya pa na. Muna yung tinitilala. Lugar naman mo siyang briefing ba. Hi teacher Suzette, good morning. Uy, hello ma'am. Good morning. Si Kuan yes, si Yes. Roy. Ay, yes ma'am. Okay lang ba siya diya, ma'am? Hatod lang takuan niya Sulat. snack. Sulat pa sila. Ay, teacher mo din ni si Kuan, RJ. Ah, Mo gyud ning tinuod nga amahan. Dili uncle teacher. Unsa? Mo ning tinuod nga amahan ni Roy. ni yung... kinsa tong last? Aga pong amahan. Tagal papa. Nagdagul... siya gyud ang tinudamahan. Ay, okay. Uy, parehas sila na ako. Sana ma'am, magtanong yung budlot. Hi ma'am, good morning. Ay, hello sir. Ikaw din, tinod na papa. Wala pa inform. Actually, tanaw ni mo yung ilong, ma'am. Parehas yun yung mga kamatis. Ay, oo. Hindi gamay na kayo diferensya ma'am.
May niya, pasalamat lang kami nga nakadungo ni pagkabuhat kung naghangan pa. Malumos gid may magulan. Ikaw, sir. Jokeron po ka, sir. Nalamas na. Ay, dancer po ka, sir? Oh, grabe kayo kumusayaw sa una mo. Ah, I-split sa una, ay gawas ang udlot. actually, teacher, mahilig kong dancer. Uy. Kaya, ay, bali mo, ma. Kuha nung tagayon na mo si Roy after teacher kay amo sa Ay, okay, isuroy. okay. Mga 10 minutes na lang. Sige, salamat kay teacher ha. Kaya, salamat kayo. Salamat po kayo. Diyan may tawag na mo. Salamat kay Lab ha. Say love. Ay, Lord, sorry, ay, sorry. ko na may Sorry, tawag ako, jelly. Nalitok pa man ako atong kagawad. Salamat. Di ba nagagamon yung sila kabulungan? My day po. Ito naman, my day dito sa amin. Parang dala pa sa bingay sa kabang mo. Sayang biyang mga panahon na itong pagbuban. Wala ka dyan. Ngapoy bro. Mga baksan ba? Jili ka ng salamat kaya nga. Tagaan pa yung mga mo pag... Ay, Lab, salamat kay Lab. Si, Ay, si love, uy. sorry. Kabisi ba sa love? Nalitok naman na ako atong kagahapon. Ay, pero... RJ, ay rin ko na balay kung balik-balik Pero yan na to sayang ang biyang mga kagapon. panahon nga nagubanta nga may magidong tato nga ang tinuod niya man sa bata may kauban niya tinuod niya ginikanan pero sa akong taman pero siguro na ni kapalaran na to sa itong kinabuhi pero RJ, dili man gidong tatamang inani gud kung alang ka nagbinuang. tao ra mong gudta masayop mong gudta Si masayop. Masayop. Kadakong sayop gid nimo RJ. masayop man ganang baka padubok tiil kay maglisod ito no Bubet ka nga. Ilang bibet ka sa... Kabalo baka nga igumaan nga gid kaayo ko sa imo sa una ha. Tanan akong gisakripisyo para lang sa atong duwa. Kung ikaw naman dayon nangita paglain, so kung man na film mo ginagawa na kay ganyan ka nga sangko to sangko diba tar bubong to bubong biya ka na magtira Akong tububong. Nagkuhan na, panahon na tagkadlaon, bubong to bubong. Feel yun ako nga grabe gito yung gugma, pero saan naman, pero actually, nang labay naman tong tanan, tao naman tama sa'yo. Pero di, ako una po, dili pa man ulahi ang tanan. Natod kay kalibin, pero dili pa man mo kinasal. Wow, so ikaw lugar mo na sa wala pud kay laing Actually, kaipon ba? na ako'y kalibin, pero dili pa po may kasal. So, napagyapo yung panahon siguro nga, sansa nga magbalik ta. Lucy! Niabot ko kung anong bata. Hey, sir. Wala naman, sir. Ikuha ni mamo ni tatlong yung tinod ni Papa ganina pa, sir. Ano ba? Tapos ang next scene natin nga last brand ko. Ako man naman nagana ba? Kami na sayop niya. Ano ikaw mag-usang? Alalain na. Lain ka na siya. Hi, teacher! Kano si Roy Roy? Ay, hello, sir. Good morning. Oh, yan. Kano si Roy? Kaya ko inusundo ka ron. Si Roy. Huwag ko matugi kuha. Siyang mama o iyang tinod nga papa. Ha? Oo. Sila duwag yun ang Oo, nagkuha? sir. Abi, Oh, sure ba? Actually, siya panawag sa iya, ha? Pero kanat bilit siyang phone. ay, bago lang din sila kalakaw. Mo ba? As in sila yun, nadungan yun sila? Yes, ay wala di ka lagigan, sir. Damay. Pag-abot ba na namanti pa o napamakompleto pa man sana? Ay, Okay pa naman. Pantala. Tarong Ano pa, pa? sir. Kalkag bang buhok sa asawa? O dili po? oo, kalkag yun, sir. Nalimaw pagkuan, sabon, bagong ligo ba silang sa may itsura nila pag-abot? Ay, fresh pa man to sila, sir. Sobrang bagong ligo, pero yan ha? Oo, Uy. ganun. Nakabantay ka nagsinilas? Paris dili. Wala man, sir. Kasi hanawa na daw. Si Boy na kabaluan. Mo ba? Ganina. Sige, salamat na lang ha. Sige, Ganina sir. nung gusto panawag. Saan na ito sila di eh? Pandamay ni. Ito lang eh. Kung man siya naka... Upo.
Sila yung keyboard rin. Pandamay na. Bro, tapos siya nakaminsan si Jelly sa ako nga. Nag-uban sila. Asa ba ka sila? Ha? So, umana na yun, naitabo. Tapos may naka... Uy, RJ, sayop maning. Anong nabuhat pa man nato ni Breno? Sayop na kita may Still lang kita maging Di pa man tinan. Ayaw mo ulit. Suutan yung pantiyo, so mga nadugay, wala na talaga kita halos straight. No? Ay, Jili pa man tinan, Jili. So mga dugay na tayo nagkita, yung wala na karakter, halos straight na. So yung bago rin kaipon, di ka kabaga palitan na na. Kaya pa itong kita kay, napay alibang-bang itong imo. Alibang-bang. Butterfly ba? Ay, RJ, sa'yo man itong ginabuhat. Uy, Sayop nga kita may una, ulahin naman. kita una, kabalog ka nga na nabi at yung mga kaipon na niya, gabuhat ng pagyapon na to ni. Sayop kung nasa sa atong atubang, ano naman tayo nakita. RJ, dili na, Ang importante, mapukaw atong tamis kapag minahal. dili naman guna pwede. Hindi pwede ganiya. RJ, malipayon ako sa akong kaipon ron. Una-unaon mo ganiya, palang nawala na ang puti sa imong mata. Salirap? Sulirap na kayo, niya walugar kaganahay ato. Ako Jay. imong mga bowels ba mo nagyapon mo? Brett, yapon ka kayo kay mga bowels nimo. Memorize? Sama sa? Sabi sa ay. Ano yung tanan? Ooh. Actually, akong gimingaw ba ko sa imo. Ay, RJ, ayun. RJ, ayun sa RJ. Ang alam sa imong dugan ba na pagyapon magitong-tong pagyapon. Kabalo lagi ka. Wala kabalo ka ako yung nakabli ano. Sa left, sa right. Katong ginuntod. RJ, So, dili na actually, pag-ilis na, wala makaulit na kanya. Hinaina ng lain, sa basaya tagigan. Sa to? Kabalo lagi ka sa alum lit. Sa lugar. Yan yung mga ipalitan na nimo. Palitan na nimo mga gamit. Hi, Ivy. Hi lang! Hi lang ka karon na. Ano? Anong ganina ba magkalubat lagi? Wala ko. Ito ko sa eskwela ni Roy. Ha? Ta ingon ng teacher dito nga Ano wala? banday mo ni RJ. Huwag ka nagsabalay sa kuha. Wala. Gipalitan lang namo gamit sa school. Namugod sila yung mga requirements karong ting finals na. Ilan na biya semi-finals karon yan na yung mga project nga kailangan tong mga requirements. Punong, giubanan sa... Giubanan mi ni RJ. Giubanan mo si Roy. Murag lately ha, murag sige nagiling mo uban lagi. Sigurado gyud ako ani nga ang bata ray yang kumusta ni. Sa pud lugar. Bata kay yang gihilam-hilam ani, galoka-loka basi nga gianan sa bata gihilam-hilam na pud niya. Langan naman ginanaman ka. Siyempre lang, kamo na gyud ko nga. Ay mo lugar kung gadudahan lugar. Di ba ito na ninggi istoryahan sa datong una pa lang? Ako manggon niya, bro, nabantayan lang ako bang murag na busy kayo, bro. Alang nga, debating finals na. Happy kayo mo together. Dili man niya, bago pa biya po ni balik si RJ. Yung saan sad ka, uy? Murag, gusto na labi na kung kaya na ako ba, pero murag, sakit mo po day. Lang. Murag, sabi na ako, kuan ba nga, Lang, wala man. Nag-uban, wala man. Wala igibuhat. Iubanan lang ang bata nga magpalit og school supplies. Mura to ni uli na din, me. Wala naging mi nagdungan og uli. Kami na lang nagtaksi gani ni Roy. anong nabali man imong pantalon di? Ha? Nabali man. Muni style, ani Ano niya. ang zipper na naman sa likod. Oo, kalkag kay buko. Ang nagkapat-kampat man imong lipstick. Sakit di ako Niya kuhan. mo na si mong dalawang sa lugang habal-habal. Susuging hangin lugar. Pwede. Lang, Dalo ka lang, still na lang mo. Sakit man dahil. lang di ba ato na ning gistoryahan, di ba? Ingon biya ka nga okay na sa imo ha. Kay total siya gid ang tinod nga amahan.
Kasi siguro na, muli na sa ko sa mga. Lang, abi ko. Lang. Muli na sa ko kayo mo. Lang, pwede mo gawin natin yung- Palamig sa ko ba? Tulog do sa kong ayos. Okay, abay ako sa tagbalay. Sunog pala yung ka. Medyo ano sa lang, medyo, di mo siguro mga baso na medyo magselos ka may. Pero parang nakita mo ko na Lang, masturyan na. ayun kayo mo ba? Dili, manggoy. Lang, syempre, ginabuhat ba naman para lang kang Roy. Muna lang nauna-una, please, para kang Roy. Wala eh, para sa mo ni Nakita pa na ko RJ. dito yung post do ha. Hashtag, so happy. Di luwag ka magselos ha. Never felt this before. I never felt this before. Do, kasabot yung English man siya. Pero na feeling na ko parang English siya. Kita lang, pahuwi lang sa takadjud lang. Ulit lang sa ko lang. Pambit-bit na ako kung tulo ka, bre. At least, ulisad kay ka mahagi kung magpalayo ka. Lang, So, no, nasa siguro lang kay Borag. Nabilaw kaya na ako pati mandi eh. MR! Na-consensya ba yun? Char. na-conscience. Ayaw na yung makonsensya lagi. I am conscience. Aya pa, hindi ko man na. MOR, siyempre, pangarap na ito yun ako nga mabuo ang mong pamilya. Ang problema mo kung nakuha ni kay nagsaan na ba si RJ nga magbago kung ibuo ang mong pamilya. Daw karon si Nico ang lalaki nga nagpakaamahan sa panahon nga walay amahan ang ako anak. Kaya na ilang lisod kayo ng kahimta. MR, please, ulti kung sa kung angay buhaton. Oh yeah! Yay! Baka na akong Litson doon. Sakasan ako ng 7:30. Okay na daw yung kakoy, okay na. Baka na ako. Nakay ka na na. O na. Oh, no. Balon mag Thank you guys!